Sir, mayong hapon. Sir, dali la Kabanyas? Opo. Ipinya? Si Madam? Kay magatod kami itong order niya sa online, sir. I-care off niya man sa imo. Kadwa na naman balik diri kay kainaw, wala tao. Sige lang, sir. Ipa-receive na mo ng order niya. Para man daw ni sa mga bata ng mga items. Pero wala pa siya nabayaran, sir ba? 4,500. 4,500 lang man 4,500. Ha? Paano kaya, sir, bay? Ay, galit si Madam dire. Sige lang kung ano, ipa-receive lang naman ni siya. Tapos, i-chat na lang si Madam. 3,000 lang. Di pababa lang natin, sir. Karon talay, sir, yan. Bayad, sir, Karon na lang, 3,000 lang ay down mo. Ang balon ko lang si Madam nga. Ang balon ko lang si Madam nga kulang ka 1,500. Dire, sir. Abri na sir, pataas lang palihog. Ina kay si Madam lang karon akong sukton sa kulang. Aliyog ko, sir, dire lang ka. Pasakan anak, sir. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Dire ka, sir. Dire ka, sir. Happy birthday! Ismog dire, sir. Pila nakakaroon, sir? 51. Okay. Batang-bata, no? Okay. Kabalutan, no, kung sino nagpadala? Automatic na. Sige. Okay, sige. Si Madam, mayara nga, mensahe si Madam sa imo. Malapit dari ay, para makita ka ni Madam ang kagwapo mo sa birthday mo. Hambal niya. Happy 51st birthday. Damo gid nga salamat sa mga paningkamot para sa aton pamilya. Mayad nga lawas lang gid permi. Enjoy your day kag happy celebration. We love you so much. Surprise from your family, from Binuligan with love. Happy birthday. Sir, mangayo kami sa mensahe mo sa imo asawa. Pinalangga nga asawa. Una-una sa kay Inday, Mrs. Partner, or padala. Thank you very much sa surprise na kuan ako gamay primero. So na hang primero gamay. Kilala ka pinuto na kuan ko na dayon sa apo na dayon. Sige, salamat po. Oo, tama lang to, wala gid I love you da. Always naman na. Always naman na. Sa mga bata, thank you. Oo. Langga, dali ka mo langga. Dali ka mo kay papang nyo. Hindi, dali ka. Ikaw na langga. Ano message mo kay papang? Sige na. I-greet lang si papang ay. Di wala ginhag si papang dira kag kiss. Oy. Okay. Happy birthday. Amo dira, may wish ka mo kay sir? Ikaw, Dayan. Angkol mo? Happy birthday, Uncle. More birthdays to come and good health lang always. Wow. Okay. Sir, dali anay kay ma-blow kita kandil. Wow, pinakabuutan. Isa sa pinakabuutan. Amo gid na ba no? Mapinaranggaon. Sige, kantahan natin si Sir happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday. 51 pero daw 50 lang ba? Or daw 50 in half lang? Okay. Sir, kami gali ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay kami ang napili ni Madam nga maghatod sang sorpresa diri sa imo, no? Sa iya pinalangga nga ba natin? Nalipay man ka sa effort sa imo asawa? Of course. Wow, grabe, no? Grabe ang asawa, no? Okay. Sige. Happy birthday. Palakpakan nato si ha? Panahon sa driver kada. Nag-prepare. Always welcome gid ah. Sa bukid gani daan namon ni hapon. Ano ka nagadto ka man di? Okay, sige sir ha. Kamay na lang ako. Oo. Hindi ko mga 10 minutes. Happy birthday. Oo. To love you, walk with my dreams beside you, smile after smile